and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong mangil. Nindot sa manang na si mong huna-huna, Jo. Abi ni mo, Jo. Sa tinuod lang, dugay na sab kong nakahuna-hunaan na, pero nagpugong ng yugo. Ayaw, nagpugni. Daghan kayo kagayayunan nga imo siyang makuha din. Di kahit ka usa. Sigurado lagi ko nga di na kapalag mo. Maayo ka ha, Jo? Sa kong paminaw din, maugay solusyon karon sa imong problema. Naghuna-huna ba yung ko ang mga butanga, Jo? Pero nagpanagan na lang yun ko. Nga ako ng buhaton. Ano nagpalagan na mga? Ay, pagpalagan na. Ha? Kay kung buot na naon, kaslo nung naglunta mo, ha? Sigurado ko din. Nagpaabot na si Mirasol nga unhan mo. Sa tinood lang, Jo. Daghan ba yung untang higayon nga ako nang kuhaon ang iyang pagkababay? Pero may pagkaidlas lang yung Mirasol. Masuko man gani kung muhana na ko kiss sa iyong lips. Oy, kahinay din mo din. Ipagawas yung abilidad. Mawala gina akong giingon ni mo, Jo. Maayo ko sa ubang mga babae, pero kung si Mirasol na gani, mura man ko mahaungan. Eh, naunsa mong tawa. Diretsong layo ba? Dili ka kapalag. Layo. Maldito yung kadyo na. Ikaw ba? Sayang ka mong kabungan dito. Eh, Gwapo ba? Gwapo ka. Nya, mutulo na katuig ka pen, pero wag po ka makapuntos si Mirasol. Pabor na may ginunta kay nimo, kay dako kay kumpiyansa magidikanan ni Mirasol, dadi mo. Yung sa kutanaw, sa imo pa nang pamablusa si Mirasol, mas malipay pa siguro sa tanan. Maayo yung ka, Jo? Ay kalimot din ha, nga kaslunon pa mo. Mo nang paran ako, no? Ay naging pag-usip pa og daghang oras. Panahon na yun. Panahon na din. Aron mahimpitan mong maangkon si Mirasol. Mayor. Niya na. Kauban na ako si Paulo. Paulo is here. Mayang buntag, Mer. Mga silong. Kinsa may nagsugo nimo nga imo siyang dadon din hilosyo. Abim ko na ko. Imo na siyang gidawat, Mayor. Wa ko'y giingon nimo nga ako na sing gidawat losyo. Kay una sa tanan, dili ko mo dawat og tawo nga questionable og personalidad. Oh, Mer. Ilang pagduda na ko, Mer. Di man taon ko daotan nga pagkatao. Daghan na ng sulti nga dili Paulo ang imong pangana. Unsa man day akong pangan? Nakaila ko kung si kinsa ka. Ikaw si Toribio Dulit. Ay, kasakit ba yan ang pangana, Mer? Bitaw, Mer, pasensya na gyud kay ka. Unsay pasensya? Kuan, ang tinuod, si Toribio gyud ko. Pero Paulo magitawag sa mga nakailan ako. Ayaw na lang kog pamakak pa. Kay nakaila ko si mong alias. Ikaw si Boy Ilok. Boy Ilok. Di taon, Mer. Ikon siya nagbuy kigwa. Boy Ilok. Tawag na siya. Tawag na sa mga bugal-bugal lo nga nakailan ako. Ayaw na pagdagan pagkatarungan, uy. Nakailan ako nimo kung si kinsa ka. Busa, dili ko nimo mahimong biktimahon sa imong mga pagpangilad. Sakita sa nimo manulti, Mer. Kadiyot, Boy Ilok. Boy Ilok, dili. Kadiyot. Kanang Mayor sa tinuod. Di taw na siya dautan Nga bang ipamugos man gid ninyo nga patuhuon kung maayo kang tao, Toribio? Mer, wa taon ko'y daotang intensyon. Unsay wa? Wa ko'y intensionize nga ba? Uy, Mauna. ang pagpangilad dako ng sa. Angay ka ganing ipapriso ining imong gibuhat nga hasta ko. Gusto ko nimong biktimahon? O
O magpaila kasi mong kaugalingon nga ikaw si Arturo? Kakuan manggod. May mo man og di ko nimo tuhuan pero ako mo ning gihimo tungod kay Unsa? tungod kay gusto kong mahalik kay kas katalagman. Ayaw kong sultihig ingon, ana. Lucio, Present. Aw, papahawaan ning tawhana dinhi ha. Ah? Dili ko gusto nga imo sing iuban og balik dinhi sa Mumbai. Ah? Karon dayon papahawaa siya dinhi. Pasensya rin kaayo ha, Dindo. Nakasabot ko sa imong gibati. Tungod kay lalaki sab ko. Pero bisan ako isip amahan ni Mirasol. Katungdanan ako ang pagtahod sa iyang desisyon. Wa ko'y mahimo. Kung maogi ang hukom nga dili na magpakasal nimo. Oh. Nakasabot ko, Tito. Salamat. Gitahod sab nako ang desisyon ni Mirasol. Wa ko'y mahimo kung maginayang kagustuhan. Abi nimo Dindo. Dako gi kong pabor nga kamoy magkadayon tungod kay nahibaw ko. Pinangga nimo siya. Pero naapay daghang kay gayunan. Ayaw lang na yung kabugnaw. Wa man ko mabugnaw, Tito. Gani, ako gining ipamato ni Mirasol. Bisag unsa pa'y mahitabo. Siya rin ang akong gigugma. Makapaabot ko bisag kanusa. Kana, mauna ako nakita nimo Dindo. Og, nakadaig kay ko sa imong kabuutan. Salamat. Salamat, Tito. Pero sagdi lang. Basta ako og si Tintay, wa may mausab sa among pagtan-aw nimo. Og naglaom gyapon mi sa unahan nga kamurag gyapon magkadayon ni Mirasol. Daghan kayong salamat, Tito. Garbog yung kayo nako nga welcome paghihapon kay ko sa inyong pamilya. Akong ipasalig nimo nga way nausab sa among tinagdan diha nimo. Makasalig ka sa among 100% nga suporta diha nimo. Daghan kayong salamat, Tito. way sa pa yan. Sige. Biyaan to na kadini, ha? Pabuta lang si Mirasol. Manaog ka to karong taon-taon. Sige. Sige, Tito. Magpaabot ako din, Mingaw na kayong palibot. Si Mirasol, topas taas. Ugwa pagyan mo kanaog din, Si Tintay og si Riming, tuan lakaw sab. Sa ato pa, dakaw gining kay giyonan ako. Aron, sundon to na akong gitambag ni Joe. Maayo, nindot ning higayuna. Sakon ako kinay-hinay ang kwarto ni Mirasol. Nay, may siguro nga manguli na to Kay hapon na baya. Ay, tiwas yung taon na ni kumpra ang uban riming. Ay, gamay naman lang ni. Napamatay mga lamas sa ato, Nay. Magpundo lang gud tag ahos og sibuyas, good. Mao naman lang ni ang kuwang ba? Oh, sige. Toras unahan ay. Adto ta dito mo palit. Ay, sige, tana. Siya sa banyo. Naligo. Nangalim niya ng gahumot sa palibot. Karoon ba ang grupo na kahumot ko na ini? Pero di pa umahi ang tanan. Higayon na gilin ako aron makutlo na ko ang iyang pagkababae. Mapasalupod ko ining kortina. Pabuto na pinumugawa siya kikan sa banyo.
Sagdi lang to, sagdi lang. Dili nga tayo magpagawas paglaom. Pero siyo, hapit na mahurot ang atong oras din sa kalibutan. Wa pagi usa nga milampos ta sa atong misyon. Ay tumalag ito. Ang importante mo ang importance. Nga ikaw, you, muna importante. Kaya ano man sa deko siyo? Nakita na ko, Tor. Naagi kay kausaban sa imong kinabuhi. Ha? Mauna. Ay, di ba mato nimo? Ha? Kani ato murag wa yung kay wa ka mo ilaog unsay husto. Ang tanang bisyo imo yung gipuyan. Ha, tinodais na siyo, tinodais. Oh, murag kay kayo daisol tinodais. Pero karon, nabantayan man ako. Medyo nabuutan naman ka, Tor. Ha? Medyo pa lang siyo, medyo. Pero Medyo, sa medyo. tinuod lang, nag-alintabo ang akong kalagot nga gibati karon. Uy, mo ba? Oh, naglagot ko ni Dindo. Nahibaw kong iya kong gidaot ngadto ni Mirasol. Maong samot na nga wa na ganahin ako ang akong asawa. Ug di na gyud mo to hinuon ako nga ako si Arturo bangag sa ilong. Oh, come on. Kanang napita, Tor. Ha? In that place, kanang napita. Murag, di lang yun siguro na ito ipamugos nga mo tuo. Siya nga ikaw si Arturo. Ang importante mo ang importance. Ikaw ra magkaha. Ikaw ang importante ra man kaha nga si Mirasol di magkasal ngadto ni Dindo mao na labing importante. Mulgay. Ay, taghana ato eh. Wala tayo problema ng bahina. Kay nahukom naman lang. Ay, naligas ako nila. Mikaon mo kung saging ka kaniya. Pero ang buot na kong ipasabot, kay nakahukom naman si Mirasol, nagdi yun siya magpakasal ni Dindo. PDPG Kiis. Atas ato PDPG Kiis. Unsa man na? Pero di paghihapon ka kumpiyansaan siyo. Nada pa man. Kay basin og malipat na sa punyas Mirasol. Marukoy biya kay na Dindo. Ha? Nahibaw ko nga ngilad og kinaiya ng tawhana. Og di mo dawat og kapildihan bangag sa ilong. Oh, come on. Sagdi lang. Ay, niya magotor. I'm here. Tabangan magyapon ka. I will help you. Ipadayon niyo po nato to ang atong mga plano. Ako'y mangulitaw ni Mirasol para nimo. Aron lang yun malikay na to si Mirasol. Gika ni Dindo. Oh, come on. Migawas na si Mirasol gikan sa banyo. Wow! Nagtapis siya. Kaumot sa palibot. Yay, may tubang siya sa samin. Og, naglosyon. Kahamis iyong bugton. Ako karagyan Mirasol. Huwag lang magkapanag-iyan mo. Ako, cute. May balong na siya. Ug, mupaingon na siyang aparador. Mao na niya akong ipaabot. Bahala na. Ako siyang naulon. Mirasol. Dindo? Mirasol. O sa'yo mo kibuhat din eh, ha? Buhiin ko! I love you. Anibal ka! Buhiin ko! Masilaw ako, Mirasol. Huwag kay tikam. Bastos ka! Huwag kay batasan! Ganay mo manigibuhat ako dito! Mer, kalma lang. Mo pasabot ko nimo ini tanan. Paminawa una ko. Gawas na din eh! Pahawa din eh karon dayon! Pahawa! Sige. Mupahawa ko, Mirasol. Pahawa ko. Pahawa ngayon na pagbalik pa! Huwag kay batasan! Panuway! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!